For a native bibingka? Must try ang bibingka dinhi sa Mantalungon, Barili, Cebu. Tara, ubani ko ninyo og mangaon ta. Ang bibingka usa kini ka native delicacy hilabi na sa Visayan region. Gihimo kini gikan sa pilit nga kanon nga naay gata sa lubi. Lami ning bibingka sa Barili, barato pa gyud. Sa 20 pesos na nakay upat ka bibingka, perteng busoga na. Pangatag sa di oy. When passing by Barili, don't forget to stop and taste the bibingka sa Barili. Nahimutang lang kini daplin sa dalan tupad sa merkado sa Mantalungon. Siyempre, dili lang bibingka ang dapat ninyong tilawan. Makita sab nato dinhi ang sikat nga ice cream nila nga dinhi lang nato matilawan sa Barili Milk Station. Ang ilang ice cream ginama gikan sa gatas sa baka ug kanding. O di ba? Healthy yarn. Pwede ka makapili sa flavor na strawberry, pandan o chocolates. Naa pod sila fresh milk. Kung hilig mo ani, arian ninyo ang milk station nga nahimutang dinhi sa Barili, Cebu. #AtoNiBay.